Hello mga idol, maayong adlaw sa inyong tanan. Karon, akong i-share ang akong biyahe padulong sa Bugo, Cagayan de Oro City. Gikan ko sa Barangay Pagatpat. Mao ni ang among gistihan karon. Mga alas 7 na sa gabi ko milakaw kay excited kaayo ko makakita sa akong mga paryente. Samtang naghulat mi og masakyan, medyo traffic gamay pero okay ra kay enjoy ra gihapon ang biyahe. Pag-abot na ako sa Bugo, gitabo dayon ko ni Uncle Ronald Harawla. Grabe kalipay, murag dugay na kaayo mi wala nagkita. Pag-abot na ako sa ilang balay, busy na kaayo sila gaihaw og baboy. Kay lagi ugma na ang birthday surprise ni Nanay Charing. Nagsugba pod sila para sa panihapon og siyempre nakakaon gyud ko. Lami kayo og busog kayo ang tiyan. Human sa panihapon niadto dayon ko sa balay sa akong auntie, Ikit. Didto man nagpuyo si Lola Charing. Pag-abot na ako, nag-amin dayon mi sa akong auntie nini nga gikan pa sa Manila. Mao gyud nay batasan sa pamilya. Magampo una, magpasalamat una. Sa kusina, busy kayo tanan na akong cousin anak ni Uncle Ronald nagluto ug nag-check sa mga timpla sa tapioca. Gaistorya mi samtang sila ga-prefer sa mga pagkaon para sa birthday. Lingaw kaayo kay bisan gabi na daghan gyapon nagtabang. Pagkadlawon mao na gyud nagsugod na ang manyanita, kanta-kanta, katawa og kalipay. Sa tibuok pamilya mao ni ang pinakaunang vlog sa akong pag-abot diri sa Bugo para sa birthday celebration ni Nanay Charing. Salamat kayo sa mga nagtan-aw. Ayaw kalimot sa pag-share ani nga video o pag-subscribe ug comment ug like ug share